Mayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut po nga ang Diyos magauban kaninyong tanan karon. Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Kristo. Magampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat sa panahon karon nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Nagaampo kami Ginoo nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Aron nga kami mahibalo unsaon paghigugma kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, sa tibuok namong kalag, sa tibuok namong huna-huna. Aron nga kami makahatag og pahiyom nga na kanimo. Nagahangyo sab kami nga ang pinaka-teacher namo karon mao ang Espiritu Santo. Hinaut pa unta nga kami sensitive sa iyang voice. Nga kami mahibalo nga niya siya uban kanamo karon. Kining tanan among gihatag sa bugto nga anak na si Kristo nga among manluluwas. Amen. Nagtuon kita sa usang semana. Nagtuon kita nga gikuha ni Jesus si Matthew, usa sa iyang mga disciple. Si Matthew nga makasasala iyang gipili. So ikaw ako, kitang tanan makasasala man ta. Piliyon usab niya kita nga iyang mga anak. So karong adlaw muadto kita sa kapitulo 6 sa sinulat ni Dr. Luke sa Lucas kapitulo 6. Sa introduction, sa background, cultural background or religious background, akong isulti kanimo. 2,000 years ago, sa 2000 na katuig karon sa panahon ni Jesus, silang tanan si Jesus Hudiyo. Ang mga Hudiyo, religyoso kaayo ni sila. Sa pulo ka sugo, naghimo sila daghang mga sugo gikan sa pulo ka sugo. 613 nga balaod ang gihimo. Bisan sa adlaw nga igpapahulay, Sabado, naghimo sila 39 ka mga dili pwede nga himuon nimo sa adlaw nga Sabado. Naghimo sila. So ang mga tao galisod kayo bisag sa ubang country, sa ubang mga lugar karon dito sa Middle East, adunay mga religious police nga tan-aw nila kung kinsay gasupak sa ilang balaod. Sa ato sa Pilipinas, wala na to na na-eksperyensyahan. Pero sa ubang mga nasyon, gihimo gihapon nila ni. So sa adlong Sabado, usa sa mga 39, dili pwede nga magkabo. Kung magkabo ka, dili na pwede. Kung maglungag ka, dili pwede sa Sabado. O kung mangahoy ka, dili usab pwede mangahoy ka, kabuti pa sabot nga maglungag ka. Ato ganing mabasa sa Old Testament nga kung mahuli ka, madakpan ka nga mangahoy, patyon ka. So mo na pagka-usa sa stricto nila, dili ka mulakaw og pila ka dupa, so daghan kayo. Dili ka mag-ani, harvesting, kay kana trabaho. Miingon sila kay ang Ginoo mipahulay og sa Sabado kinahanglan ikaw usab magpahulay, ikaw usab dili magtrabaho. So daghan pang mga balaod ang ilang gihimo. Apan tan-aw nato kung unsa may gihimo ni Jesus ni anang panahona. Misupak ba siya? Kay si Jesus man ang naghatag sa balaod. So nganong magsupak man ta? O si Jesus yun ang atong tumanon. Tanaw nato. Bisan din sa Canada sa unang panahon pag-abot na ako dinhi, walay boss. Kung Domingo ang mga stores, mga malls sirado. So mao gyud po ilang himo. Pero tanaw na to unsa may gihimo sa atong Ginoong Kristo. So muadto kita sa Lucas kapitulo 6 atong basahon, atong tan-awon kung unsay reaction ni Jesus.
Kay mao may atong tumanon si Jesus. Versikulo 1. Usa niya na kaadlong igpapahulay Sabado, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinunan nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kusukusua sa ilang kamot, ilang gikaon ang luga sa trigo. Ang trigo mao ni himog tinapay o pan diri sa mua daghang kaing trigo usa bisag mag-drive kag pila ka oras makita nimo ng trigo. So sa ilang panahon usab aduna sila sistema nga dili nila i-harvest anihon ang tanan. Magsubra sila sa mga pobre. So mao na gihimo nila. Pero kining gihimo sa mga disipulo Sabado. Tan-aw nato kung moingon ba si Jesus ayaw pagkaon ng Sabado. Apan pipila sa mga Parisiyo o kay bulutag Parisiyo kini mga kontrabida, kini mga relihiyoso. Mingon sila ngano nagbuhat man kamo ni ana dili kana sa adlaw nga ipapahulay, gidili kana sa adlaw nga ipapahulay, sumala sa atong balaod. So sumala sa balaod sa tao, dili balaod sa Ginoo. Kinsa may tinuod nga sundo nato, balaod sa tao o balaod sa Ginoo? Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya og ang iyang makauban? Kini si Haring David, mao ni ilang hero. Ang ilang songbok, ang salmo, mao ni gisulat ni David. So dako kay lang pagrespeto ni David. So giina ni Jesus tan-aw ni si Haring David unsa ang gihimo. Mingon siya, si Haring David sa versikulo 4 misulod sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug gihatagan usab niyag pan ang iyang mga kauban. Apan ang tanan gididan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios gawas lang sa mga pare. So bisag si Haring David mikaon nga unta gidili man na sa ilang balaod. Apan tungod kay gigutom, there was a need tungod sa gugma gipakaon nila si Haring David bisag adlaw to nga ipapahulay bisan og dili pwede silang balaod kay gihimo man lang sa tawo ang balaod. Versikulo 5, og si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay gabuhaton sa igpapahulay. Ang anak sa tawo kinsa man ni mao ni si Jesus ang anak sa tawo. Ang amahan gihatagan sa gahom dinhi sa kalibutan, ang gahom nga dili mawala, ang gahom niya nga hangtod sa kagturan. So mao ni si Jesus mingon siya ang magbuot sa angay nga buhaton sa adlaw ipapahulay. Dili ang mga grupo, dili ang simbahan, kundi si Jesus ang magbuot. Kini sila kung nahibalo pa ni unta sila nga si Jesus ang gabuhat sa kalibutan, siya ang Ginoo, siya ang gahatag sa 10 commandments sa napulo kasugo. O karon ilang ingnon nga si Jesus nagsupak, nga si Jesus ang law giver, siya ang gahatag sa tanan sa balaod. Wala nila nasabta si Jesus. Apan mingon si Jesus, siya ay magbuot kay siya may Ginoo, dili ang relihiyon. Ang tao nga kimay og kamot, versikulo 6. Sa laing adlaw igpapahulay o Sabado na usab. So ang atong topic karon may tungod sa Sabado, sa adlaw nga igpapahulay. Unsa may atong buhaton. Ang atong referensya mao ng Bible, dili ang relihiyon. Sa adlaw igpapahulay, versikulo 6, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga sa atong hibawan gamay nga simbahan, og nagtudlo si Jesus, maayong motudlo. Kada kung adto siya sa sinagoga sa simbahan magtudlo og mag-ayo usab siya. Dito'y usa ka tawo nga kimay ang kamot, naay problema ang kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod og mga Parisiyo na niid kang Hesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlong igpapahulay. So ilang gipanid-an kay dili man supak man sa balaod ang pag-ayo
sumasakiton sa adlaw nga Sabado. So ilang gibantayan yun sila ang mga religious pulis, sila ang mga pulis. O ilang gibantayan ang atong Ginoo nga gabuhat sa balaod. Naniya kang Hesus kung manambal ba siya sa masakiton sa adlaw igpapahulay. Gihimo nila kini aron pagpangita unsay reason og igong katarungan aron ikasumbong nila si Hesus nga nagbuhat og kalapasan. Hangtod nga kini sila ang mga tawo nga responsibly nga gilansang nila si Jesus sa cross. So kini sila mga relihiyoso. Ako dili ko ay gusto mga relihiyoso. Kay murag ilang gihigugmang ilang kaugalingon dili ang atong Ginoong Kristo, dili ang Ginoo. Unsa may buhaton ni Jesus? Iya bang ayuhon? Iya bang supakon ang balaod nga gihimo sa mga tao? Atong tan-awon sa versikulo 8. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna ug iyang giingan ang tawo nga kimay tindo ug dali diri sa atubangan. Di patindog niya og mitindog ang tawo og mibarog didto. So daghang mga tao siguro siguro naulaw ang tao kay kung naa kay problema nganong patindugon pa man ka. Apan posible usab nga nakadungog siya kung kinsa si Jesus. Posible usab nga kini siya planted nga gibutang lang ni siya sa mga Fariseo aron nga mahuli nila ang atong Ginoong Kristo. Versikulo 9, unya mingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo, unsa ba ang itugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlaw ipapahulay? Unsa man? Unsa may atong buhaton sa adlaw nga Sabado? Mingon siya, ang pagtabang o ang pagtabang ba o ang pagdaot? Tabangan nimong tao o dili tabangan? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Maayo kayong pangutanan ni Jesus sa mga tao. Gilibot niya pagtanaw silang tanan kini mga Hudiyo, mga Fariseo o teachers of the law. Ugo niya gisultihan niya ang tao. Ituyod ang imong kamot. O gituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo. Ang mga pulis, ang mga religious police napungot ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. So kung ikaw o ako adunay usa ka tawo nga mitabang sa adlaw nga ipapahulay, masuko ba ka sa adlaw nga Sabado or Domingo nga siya nakatabang man? So dinhi atong mahibaw-an nga ang prinsipyo sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa adlong Sabado o pagpahulay o Domingo mao ang pagtabang sa isig katawo. Mao'y gusto niya. Kay kung matulog ka lang sa adlong ipapahulay, Sabado o Domingo, dili ka makatabang. Mao nang si Jesus gipangutana siya sa mga niining mga relihiyosong mga tao. Unsa may pinaka-importante nga balaod? Nahibalo si Jesus nga ang gihimo nilang mga balaod mga 613. Niingon si Jesus, higugmaan nimo ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong huna-huna. Og bingon siya, og higugmaon nimo ang isig ka tawo. So ang importante di ay sa balaod, ang pinaka-espiritu sa balaod mao ang gugma. Nga higugmaon nimo ang Ginoo og higugmaon nimo ang isig ka tawo. Dili na importante nga dili ka maglungag sa Sabado. Dili na importante nga mangahoy ka pagkahuman mapriso ka kung mangahoy. Dili day na supak kay kanang mga butanga
minuscule, dili importante. Ang pinaka-importante nganong gihimo sa Ginoo ang balaod aron nga kita mahigugma sa isig katao. Apan karong panahona, daghang mga organisasyon nga daghan silang balaod nga himuon, daghan silang gihimo unsa may ngano man ang ubang tao gusto man, nga sila relihiyoso, adunay pride, adunay garbo aron makita sila sa ubang mga tao nga sila relihiyoso. Apan unsa man goy importante sa relihiyon? Nga kita tan-awon ba kita sa tao, daigon ba kita sa tao, mao ba nay pinaka-importante, mao ba nay the spirit of religion, mao ba nay relihiyon, mao ba nay pagkakristohanon nga daigon kita sa mga tao, o daigon kita sa Ginoo? Unsa may inyong desisyon niini? Kaya kita ang mga tao, ang atong panghuna-huna temporaryo, gusto kita nga kining mga tao nga kita magsikat, mao nang sige ta musimba ko, sige bisag mo ampo ko og daghan kaayo, ma-memorize na akong daghang pag-ampo aron nga musikat ako sa among simbahan, or usay makaingon nga muhatag ako aron nga mudaig sila kanako. Dili usab na, kay mihatag ka aron nga ikaw daigon, wala ka muhatag nga daigon ang Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo nga kita mutabang aron nga siya malipay. So adunay danger sa pagkarelihiyoso, kay mawala kita sa atong relasyon sa atong Ginoo. Kining topic, kung basahon na ito ang sinulat ni San Pablo sa Romans, Ephesians, sulat niya sa simbahan sa Galatia, atong mahibawon kining tanan mahitungod sa balaod, legalistic nga mga tao, o kanang mga tao nga naluwas tungod sa grasya sa Ginoo. So nining panahon na dili na ako i-concentrate din ha, kay this is a very big topic, dako kay ning topic. So moadto kita sa bersikulo 12, gipili ni Jesus ang 12 ka apostoles. Kung ikaw ang leader, unsa may imong pilion nga mga tao? Pilion nimo kitong mga bright, kanang may mga abilidad. So maunay sa tawhanon lang nga dili nato makita ang kasing-kasing. Apan tan-aw nato si Jesus unsa may iyang pilion. Bisag ako naman siguro, kung ako ay leader, akong pilion katong mga tao gyud nga antigo nga sa katilingban, dili gisaway. Kay makaingon sila, ang imong mga kauban dinha mga problema man sa lungsod. Pero tan-aw nato si Jesus unsa may iyang buhaton. Versikulo 12 sa pagpili niya sa apostoles. Niadtong panahon versikulo 12, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo sa tibuok gabi. Nag-ampo siya sa Dios. Ikaw ug ako makaampo bag usa ka gabi. Jutay lang siguro. Apan kadaghanan ka nato dili makaampo usa ka gabi. Kini si Jesus atong makita nga ang communication niya siya og sa amahan seryoso kayo. Gipakita niya nga importante kayo nga aduna kitay communication, aduna kitay prayer. Nga sige natong gikonsulta ang atong Ginoo. Mao ni kinaiya sa atong Ginoong sa Kristo. So usa tibok gabi gyud siya gaampo. Ngano man siguro. Sa pagkabuntag na, gitawag niya ang iyang mga tinunan. Daghan siyang mga tinunan. O gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostoles.
pinadala kay iyang ipadala kini silang apostoles. Iya kini siyang i-train at tudluan niya silang tanan makadungog sa iyang sermon. So iya kining ipadala sa tibuok kalibutan. Mao na nga adunay Christianity sa Pilipinas tungod ni ini mga tawhana nga gipili ni Jesus. Usay usab matingala kita. Nganong gipili man ni Judas? Dili ako maka-answer niya na. Apan posible nga si gihatagan ni Jesus si Judas og chance nga magbag-o. Ikaw, ako usab, hatagan niya tag chance nga magbag-o kita sa atong kinabuhi. Kay ikaw ako makasasala man ta. Ang uban gamayng sala, ang uban daghan, pero sala gihapon. So, walay tao nga perfecto. Kung kita magpagamit sa Ginoo, mo na pinaka-importante nga kita andam nga maggamit sa Ginoo bisag unsay status sa atong kinabuhi. So ang iyang gitawag mao si Simon nga iyang ginganlag Pedro. Mao ni unang Santo Papa si Pedro, Simon. Ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug Bartolome. Si Mateo nga kolektor og buhis, nga tinamay sa katilingban, nga ang paglantaw sa mga tao ubos kaayo kay kawatan kay ni siya, corrupt kaayo, apan gikuha gyapon ni Hesus. Si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga patriota. Patriota, usa ka rebelde against the Roman Empire. Kay kini silang panahon na ang Romano tag-iya sila, gikulata sila sa mga Romano. Bayad sila buhis, na pobre sila husto tungod sa Romano. O kini siyang tawhana. Si Simon, usa ni siya ka rebelde. Gusto niya nga maluwas ang mga Israelites against the Roman Empire. So mga rebelde ni siya. Gikuha ni Jesus. Og si Judas nga anak ni Santiago, og si Judas Iscariote ang nahimong mabudhiyon, gipili ni Jesus. Si Judas. Kini Judas usa ni siya nga usa kini siya og gikan kini siya sa siyudad sa ubos sa Jerusalem nga mga edukado, mga elite, mga taas ni sila sa katilingban, o gipili ni Jesus siya. Unsa may atong mahibaw-an karon? So far, nahibalo kita nga si Jesus dili gyud supak siya sa mga tawo nga relihiyoso. Ang gusto niya nga kita mahigugma sa Ginoo o mahigugma sa isikatawo. So karon atong tanawon unsa ni mga sermon sa atong Ginoo Kristo. Tanaw nato ang sermon unsa may iyang gihatag niya sa mga disipulo nga, hey, disipulo ako mong ipadala. Tudluan ka namo. Tudluan ko kamo kung how to spread my message nga ang mga tao mahibalo sa akong mensahe. So nagsermon siya. Ang iyang sermon karon mura ni siya pareha sa Sermon on the Mount. Kining sermon niya dili sa bungtod kundi sa plain. May pagkapareha-pareha gyapon sa sermon didto ni Mateo. Versikulo 17, tan-aw na to. Milogsong si Jesus gikan sa bungtod kuyog sa iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag dili bukid. Ang isa Sermon on the Mount, kini sermon sa patag. Kauban sa panon sa mga tinunan. Dito usab may dakong panon sa mga tawo nga gikan sa tibuok Judea ug Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian.
Nangadto usab ang gipangyawaan og nangayo sila, nangaayo. Naninguha ang tanan sa paghikap ng Hesus, kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. So bisan makahikap lang sila ni Hesus sa damit ni Hesus, maayo sila. Kini basahon lang nako ang sermon ni Hesus. Explicar nako ni the next time. Unya mitanaw si Hesus sa mga tinunan og miingon. So iyang gilan sikunos sa mga tinunan ni. Mingon siya, bulahan kamong mga kabus, kay maghari ang Diyos kaninyo. Bulahan kamong mga gigutom, aron kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon nga naghilak, kay kamo mga tawa ra unya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot, magsalikway, o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila mag-ingon nga kamo dautan tungod sa anak sa tao, tungod kanako. Ngayon sa paglipay kamo, aron mahitabo kini og pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. So kato ang positive, karon ang negative, ang dili maayo. Apan alaot kamo nga dato, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog, karon kay kamo unya gutumon. Alaot kamo nga karon nangatawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta. Mga kaigsunan, unsa man gyud atong mapupo karon. Usa sa mga importante mao nga ato gyung higugmaon ang atong Ginoo. Dili higugmaon nato ang atong relihiyon. Ang pinakaimportante ang Ginoo. O higugmaon nato usab ang isig ka tawo. Kini magbago lang kita kung atong abrihan ang atong kasing-kasing, aron nga ang Espiritu Santo mao'y musulod kanato, nga mao'y magdumala, o ato usab nga mahibaw-an nga si Jesus usab moingon nga adunay gasa sa mga tawo nga misunod kaniya. Katong uban ingon sila, alaot kamo. Si Jesus nagsermon may tungod sa langit o sa impyerno. So, ang uban miingon nga walay impyerno. Apan ang atong Ginoong Jesucristo, miingon gani siya, alaot kamo. So, sa sunod nga Bible study, atong i-explicar katong sermon ni Jesus didto sa iyang mga disipulo. Nga importante usab nga atong mahibaw-an. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugto nga anak, aron nga tudluan kami unsaon paghigugma sa usag-usa kanamo, ug aron usab nga kami mahibalog unsaon paghigugma nga anak kanimo. Kay tungod sa imong gugma, imong gipadala ang imong bugto nga anak, aron nga kami mapasaylo sa among mga sala, malimpyuhan tungod sa iyang gibuhat didto sa Kalbaryo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.